Kasuway na mo'g sugo sa yawa? Nakasuway na mo'g sugo sa mga giyawaan? Wa sad. Pero nakasuway na mo'g pangasaba sa giyawaan. Ang ay kog ingna kana ding mga bata nga di na motuman sa inyong sugo, mga badlongon kayo, giyawaan man na. Kanang mga bana nga palahubog, mga banang bisyoso, giyawaan man na. Kanang inyong mga sulugoon or mga trabahante, mga tapulan kay mga maro kayo, mga giyawaan man na ni atong kasabaan. Di ba? Pero nalimot ta nga sa atong pagpangasaba, wa day ta kapapahawa sa yawa. Nilingyay mong tupad. Nawa na kayawa diha. Kamutan ba? Nawa na ba kayawa? Ug unsa man ang yawa? Kanang tao nga dili musunod sa pagtulunan sa Ginoo. Unya mudagmal sa mga binuhat sa Ginoo. Mo na yawa. Kay wa may laing tumong ang yawa. Ang pagguba mas hinimos Ginoo. Nilingyan sa imong tupad, ingna kanang imong naong wa na guba yawa. Kanang imong colors buhok wa ka na usbas yawa. Ang imong kilay wa mausab, wa usbas yawa. Ang color sa imong naong wa usbas yawa. Ah, ngayo. Ang imong gender wa usbas yawa. Ang basig usab na niya ang imong ilawom sa imong lawas, kanang imong fallopian tube wa ipalaygit sa yawa. Wa na paimnis yawa og pills. Ah, musta man imong kinabuhi, wa katudloi si yawa nga magsigig yawa-yawa. Ah, mao na, mga igsuon, ang buhaton gid ay nato mao gyud ang pagpaminaw sa Ginoo ug ang pagsalig nga siya dunay gahom pagpapahawa sa mga yawa. Ug unsa may buhaton, sama sa atong unang pagbasa, si Ana miampo siya sa iyang panginahanglan, pero ang iyang gihuna-huna mao ang paghalad ngadto sa Ginoo sa tanan nga kaayuhan nga ihatag sa Ginoo niya. Nya kay ang pinakapangandoy gyud niya anak man nga lalaki, ang iyang gisulti sa Ginoo, "Ginoo, kun hatagan lang ko nimog anak nga lalaki, ako siyang ihalad nimo." Nindot, no? Suway ra gud ninyo, "Ginoo, kung tagaan lang ko nimog kwarta, ihurot kinakog palit og slot." Suway ba? Suway pangayo ingon ana. Kay kita man gud kung mangayo, ako na ni, ako na. Din ako ni buhian. Mao man gud nay ato. Pero ang Ginoo lahi. Ug ang kani mga Diyosnong tao, kana bang yawa ba? Kani mga tao nga Diyosnon, dili mga yawanon, mangayo gyud na sila sa Ginoo para gid na ihalad balik sa Ginoo. Ako bitaw, sige man kong yung Ginoo, mahalin unta ning mga slots aron among gamiton para sa simbahan. Oh. Ah. Na wa ra ba gyud mo uyon ay. Ah, pila na may halin nato. Ako lang ning kanilang atong i-highlight ang halin nato sa PSSPP katong para sa atong Santo Niño. Oh, gahapon, as of yesterday, ang atong halin niabot nag 897 ka slots. Ah, pakpak. Kutob ra ba ni karong January 31. So napay 9,103 ka slots kay 10,000 may atong gibaligya. Aya mao ni siya ang atong paningkamutan og palit. Mao nang magsikog ingon mga chapel leaders, hala, kamong naas federation og ang PPC, ako mo hangyoon ingna ang mga chapel leaders nga magda sila ngadtog mga sobre gikan dinhi sa atong simbahan nya ipang-distribute na ngadto sa mga balay nya kolektahon nila karong Sabado nya dad-on dinhi kay ato na siyang tingbon nya ato dayong i-consider nga slots na para sa PSSPP. Saman, clear na na, mga chapels or PPC? Naa bay PPC dini? Na? Ah, bantay di na ba mo manugan kung naa na. Oh, PFC pa day, dapat day PFC. Oh, ato silang tagaan ang mga chapel leaders, mga officers sa chapel o mga sobre nga isuroy na nila sa mga balay, bisag pila lang ko ihog, gikas piso ngadto sa 1 million, nya tingbon tana ini ka Domingo or sunod semana, nya mo na nay atong i-offer sa Ginoo isip PSSPP dinhi sa atong territorial nga parishioners. Nya kamo mga online parishioners, ihalad pod ang inyong kwarta para sa atong Santo Niño nga kalihukan. Mga igsoon, kining paghalad balik ngadto sa Dios nga gibuhat ni Ana, mao sad ni ang gibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Di ba iyang giingon pagsulti, "Ang Dios na hinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon"? Si Ana sad mao sad ang iyang gisulti, niingon sad siya, "Kung buot ka, Ginoo, hinumdumi ang imong ubos nga sulugoon." Nya si Maria, pagkadawat niya, ningon siya, "Naghimog dagkong butang ang Dios dinhi kanako. Balaan ang iyang ngalan." Human gibalik niya halad ang iyang anak. Nya mas grabe-grabe ito kay kang Ana, si Samuel iya ra man gihalad ngadto sa templo aron mag-alagad sa templo. Pero si Maria, iyang gihalad si Jesus isip zaman isip kordero nga giihaw didto sa cross. Mao ni atong gisigig celebrate dinhi. Kining ihalad nato ang tanan para sa Ginoo, mao ni ang dako kayong hagit nato karon dinhi sa simbahan ug nganha sad sa mga tawo nga nagdaa sa atong gobyerno. Kana bang ang kani manggong atong mga grasyang nadawat, mga igsoon, gikan nis Ginoo. Kanang mudaog kas eleksyon, pagka presidente, pagka senador, congressman, gobernador, mayor, mga konsehales, mga board, mga rispadong nas pagkakapitan hasta barangay officials, makadaog gani ka ana, pasabot gitagaan kas Ginoo grasya. Nya kanang maong mga posisyon, ihalad na balik sa mga tao kay maonay gustos Ginoo. Ako sad, na ordain ko pagkapari, dako kayo ning grasyas Ginoo ang pagkapari, ang pagkaobispo, ang pagka Santo Papa. Dako kay nang grasyas Ginoo para sa mga gitagaan. Nya unsaon man ni namo, ibalik po ning anak ninyo. Kanasang nakalingkod mo diha nga nakasimba mo karong adlaw, grasya nas Ginoo. Na daghan ron nga gahigda na lang, di nakabangon, di na gani kasulti. Na daghan karon nga nangabangga ang ilang gisakyan. Human ra ba ani mo adto ra ba mig karkar tingali? Mabangga ni didto, ah, patay dayon. Ug makabalik diri, dako kay ng grasyas Ginoo. Gilingya imong tupad. Ingna, "Grasya gyud nas Ginoong nagtupad ta." Oh. Kay way siguro ugma kanang imong tupad, ugma bilaran na na. Kamo sa mga online parishioners, nakabati mo ni akong misa, nakatan-aw pa mo, grasya kay nas Ginoo oy. Daghan na kay mga tao nga di nakabati. Bisan pag mag-hearing aid, di nakabati. Nabita ko gi misahan nga family reunion, unya ang usas mga organizers di gyud mo lingkod tupad sa lamisa. Nako, pari adire pagpangaon na ba, pari siya dire, kay kibaw man kung sila gyud mo organizers ato nga pamilya siya, di na siya mo lingkod diri pa diri kay di man gud na siya kadungog, mahadlok siya ba nga magsige tag tabi, unya di siya kaapil, unya basin sa lahi ang iyang itubag, mauwaw siya ana, di intawon kadungog. Ilingya imong tupad, ina, "Nakadungog ka nga naay slot palitonon?" Ingna ba, ina, "Nakadungog ka nga naay slot nga palitonon?" Nya, nganong nagpabungol-bungol man ka? May pangyawa nimo. Ngano man, ang yawa pagkadungog niya sa tingog ni Hesus, nisunod. Kita ra ba, no, usahay mas buangon pa ta sa yawa. Unsa man ang buangon nga tao, kana bang imong sultihan di mo sunod? Pero ang yawa, gisultihas Ginoo, nisunod. Ah, karon ay unsa may gisultis mga tao, kadaghanan mga Filipinos, hununga ang corruption. Unya, ipinpoint kinsa gyuy utok sa corruption. Ah, karon ila na sang gipaningkamutan nga mo kuan, mosaka ang kaning interes sa mga tao aning impeachment sa Vice President, kay karon naman na mo end ang iyang gitawag og sa titawag ana kanang ban, pag file og impeachment, 1 year ban o karong February 6. Ah, karon sige na sad sila ingon, ibalik ng impeachment, ibalik na sag file. Pastilan, mao ba gunay gipangita sa mga Filipinos karon ang impeachment sa Vice President tungod anang 125 million nga confidential fund nga gi aprobahan na sa COA nga way anomalya, o kanang pagsuta kinsa gyuy utok aning corruption nga niabot og trillions tungod anang flood control nga karon wa na kayo hisguti dihas Kongreso, wa na hisguti sa Senado? Kinsa man giutok ana? Kadtong mga malita-malita nga kwarta nga giingon ni Zaldy Co nga gi-deliver ngadto sa mga opisina ang iyang gihisgutan, tinuod ba to o dili? Nganong di man to susihon jug maayo ana? Di ka na mo'y atong gipangita. Ang kwarta sa PhilHealth nga nawa, nga gikuha nga 60 billion nga giingon na sa atong presidente nga iuli, nga hangtod karon wa pa mauli, hain naman ang kwartaha di ay? Katong halin sa atong gold nga 29 tons of gold nga gibaligya nga niabot sa atong pila to ka billions of pesos, hain man to padong tong halina nga gi-confirm man to sa Central Bank, gi-confirm man to sa daghang ahensya nga nabaligya to, hain man to padong? Di ka na mo'y atong angayng pangitaon kaysa magsige tag gasto na sad og millions, even billions, para anang impeachment nga wa gani nato kinahanglana kay dili makaapektar. Gani giingon na sa atong presidente sa una, katong impeachment, walang kabuluhan yan. Wala ang impeachment niya karon ibalik. Unsa man ning klasiha sa atong mga gipangtuboy diha, gipang-elect diha sa Kongreso o kaha sa Senado, kung ila ginang dayunon, unsa man ang ila mga dunggan? Makadungog sila? Napa na sila'y kasing-kasing nga nibati unsay sentimento? Mao bitaw nang tungod aning pabungol-bungol sa atong administrator nga maong atong presidente, ang iyang trust rating karon negative. Dili lang negative 3. Matod pa sa balita sa social media, negative 20 plus na, 27 man tingali to. Negative. Ngano man, dili tingali siya mo'y utok aning mga binuang, pero wa masulbad ang mga binuang, ari hinuon mo focus sa laing mga butang. Ang Ginoo gusto nga maminaw ta sa iyang tingog. Ug unsa may tingog sa Ginoo? Matod pa ni Kristo, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Unsa man gipangandoy sa mga taong millions of Filipinos nga naa sa kakabos? Unsa may ilang gikinahanglan? Impeachment trial sa Vice President o kinsa diay i-impeach? Mao ka na gikinahanglan karon? Makapalipay na nato nga mo spend na sa tag billions para ipangdatong anang mo pirma? Unsa man gyud sentimento lingi ay mong tupad? Inaunsa man roy imong gustong mahitabo sa tong nasod? Basi gadanghag lang sang naong ana, wa sa nakhibaw. Pero simple kayo. Moingon ra gyud ang ato mga katawhan. Ako daghan naman ko gi pang atubang. Lisod kay, pader. Way trabaho. Napuno na mis utang. Pagkaon, trabaho. Mo'y gikinahanglan ros mga tao. Daghan kay tag way trabaho. Nya kay wa man say trabaho, wa say hapit kaon. Ang sunod, nga sige yung yango, "Pader, ang drugas ni kusog na sad, ang drugas, pader." Og makita na nato na nay gipangpatay mga estudyante, gipangpatay, giputlan pasliog, girepa, giputlan pasliog. Perti na sang patay. Ang kawat, pader, matod pa sa ako sa mga kaila, mga kapitan, "Pader, ang kawat, perti na sang kusugas kawat." Gani kita dinhi sa atong archdiocese, 17 na kaparokya ang gilungkab sa mga kawatan, perting kawat na sad. Nga naman, kay wa lagi intahoy pagkaon. Way sufficient nga pagkaon o kwarta? Dili impeachment atong gikinahanglan, oy. Pagkaon, trabaho, infrastructures. Dili flood control nga ghost projects og sa nito na substandards. Sa man taon ta? Kabungol ba ninyo? Unya karong eleksyon 2020, 2027, siaw na sa dagan-dagan dahil sila siging panglamano, panglamano, pangtamparuson tingali na nato sila. May lamong maminaw namo, magsigi mo yango-ngo nga rin namo kung panahon nas eleksyon, inig kadaog na mga bungol na kay mos tanan, magtuman mo sa inyong gusto, kamo ra nakasabot sa inyong gusto. Kinsa may atong pilion ron nga kamaong maminaw sa mga tao sa inyong eksperyensya karong 2028, ang kampo sa mga Marcos, Campos Duterte o Campos Pinklawan? Kinsa ka ani mga kampuhang tulo maoy kamaong maminaw sa tinuod nga panginahanglas katawhan? Labi nas mga kabos. Mo'y atong butaran. Kay maunay nagda sa tingog sa Ginoo. Kay matod palagi ni Kristo, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Kinsa may nagatiman sa mga masakiton, sa mga senior citizen nga nagnaagi konkretong gibuhat, sa mga taong wa intaway mga access roads, kinsa may nagpakongkrito sa daghan kay nato mga agianan karon, farm to market roads, og naghatag og mga pagkaon tungod sa pagtrabaho og sa mga sweldo nga gi-increasean? Kinsa Manila? Kampong Marcos, Kampong Duterte, Campos Pinklawan? Kana susi-susihon tana, dili lang sa maing mutabi, dili lang sa magsige dihag pasundayag sa social media, ang eksperyensya natos mga tao. Kay si Kristo, very experiential siya. Nganong nisikat si Kristo? Kay gidiretso gyud niya og address ang panginahanglan sa tao nga anaa sa labing ubos nga kahimtang, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga giyawaan, ang mga masakiton, hasta pagani ang mga patay iyang gibuhi. Munang ni spread gyud kay na ang iyang buhat sentro gyud para sa mga kabos, dili para sa mga dato, mga influential people. Ay ni sold niingon ako nga, "Pader, kanang imong baligya bag slot ba, ganahan kay ko ana kay imo jung gigamit sa mga kabos." Nga naa siya niingon ako, "Pilay gisod nimo sa bulsa, pader?" Ingon sa ko, "Secret." Mga igsoon, gahapon nagsugod nagyog tukod og balay. Kay na clearing naman to, sugod na tagtukod og balay. Hopefully nanatay ma-report karong weekends. Nga unsa man, tunga-tunga na o nahuman na. Iampo nato, mga 54 kabalay ang ato karong gitarget nga mahimo nato. Salamat sa Ginoo. 54. Ug naa pay daghan diyang mo sponsor og tagsa kabalay, hala, ihatag dayon diri aron nga tuloy-tuloy ang atong pagtrabaho. Nasay na lain ning nasod, tuas gawas nasod. Ni pada siya diri, "Pader, 50 mil ra gyud akong mapada, okay ra ni og usa ka balay nako." Ipada lang na diri, ay nalag pangutana. Kay mosobra gani, ato lang sang taplan-taplan sa ubang mga slot nga ginagmay. Dako na kay nag-ikatabang. Gatos kapin ang nangapply nato og patukod og balay. Nga 54 pay atong makaya. Kanindot, no? Nya bisan pa man ining maong kana ganing problema nga nabahaan ta ug daghan kay dinhing mga kabus kaayo, kanindot nga karong January 22, sumpay aning ato karong dako kayong selebrasyon sa Basilika sa siyudad sa Sugbo sa Santo Niño, maghimo sa tag-ato dinhing halad, nobina og pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Si Santo Niño bata ug ang iyang pagkabata gitawag nato og hari nga gamay. Nganong hari nga gamay? Kay siya na ang mauna ang manluluwas nato. Giunsa man ta niya pagsugo sa iyang pagkahari nga mahimo tang batubalani sa gugma. Gugma gyud ang sentro sa iyang kinabuhi. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ing na nahigugma ka sa atong selebrasyon karong January 31. Ingna ko, no, ina nahigugma ka. Og nahigugma ka, ipakita na sa slot. Og wa ka mahigugma, og di ka mopalit og slot, pasabot wa ka nahigugma. Og mopalit ka bisag usa lang ka slot, 100 pesos gikan karon hangtod January 31, congratulations. Nahigugma day ka. Pero nganong 100 naman sa imong paliton nga naa man kay 10,000? Di ba? Nganong 10,000 ra man sa imong paliton nga naa man kay 1 million? Di ba? Depende na na sa inyong tubag.